kalinaw maana ka ni. Huwag ka mo usap. Mahimo ba akong musakay, Simon? Nga nung dili. Iyaan ba taniya? Sulti ka na mo. Sulti ka na mo. Pakigsultihin kami. Jesus, pagsulti ka na mo. May duha ka tao nga nangadto sa templo aron magampo. Ang usa pariseo, kobrador sa buwis ang usa. Ang pariseo naglain pagtindog og nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog limbungan himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buwis. Nagpuasa ako. Naghatag kong ikapo sa tanang ko abot. Apan ang kobrador sa buwis nagtindog sa layo ug dili gani moangad sa langit. Nagpamukpok sa iyang dugan ug nagingon, Diyos, maluoy ka kanako nga makasasa. Sultihan ko kamo nga ang kobrador ug dili ang pariseo ang gikahimutan sa Diyos sa iyang pagpauli. Kaya magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos. Ug ang magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Diraha ang sakayan ngadto sa laod. Itaktak ang inyong pukot aron makakuha ka mong isda. Magtutudlo. Ibuok gabi kami naghago. Ug huway nakuha. Apan ikaw nagsugo. Itaktak ko kini. Santiago! Juan! Santiago! Juan! Dali! Tawagin kami dini! Magdali! Dini mahimo! Dagan sa dini! Daghan na kaayo ni. Gusto na ka na. Gusto na ka na. Daghan na kaayo. Palayo ka na ako, Ginoo. Usa ako ka makasasala. Ayaw ka bala ka. Sukad ka rin maragat ka nagtao. Duol ka na ako ug pamati sa akong mga pulong. Aron makabatong kamog kinabuhi. Pangitaang Ginoo samtang siya'y kaplagan pa. Tawag kaniya samtang siya duol pa. Pabiya ang mga dautan sa ilang sala, ug sa mga makasasala ang ilang dautang una-una. Pabalikas siya sa Ginoo aron kaluyan siya, kay andam siya nga magpasaylo. Mamiya kamo nga malipayon, tultulang kamo nga malinawon. Ani anas niya! Ani anas niya! Tanawa! Jesus! Jesus! Luwa sa intaw ng akong anak. Maluoy ka. Dusi pa lang siya o himatyo na. Palihog uban ka na ko. Ayro, ikasubo ko. Patay na siya. Yaw nagsamuka ang magtutudlo. Ayaw kahadlok. Salig lang og siya mamaayo. Ayaw paghilak. Dili siya patay, apan natulog lamang.
Inday, bangon. Atagi siyang pagkaon. Pinahan ko ka mo. Ayaw kiniisugilon sa uban.